Mga piot nga dalan, lakip kulang nga ihap sa mga ekipo. Pipila lang kini sa mga nagapalisod sa kabumbiruhan sa Davao City sa pagresponde sa sunog. Ang ilang panawagan atong siron sa report ni John D. Esteban. Ang kalayo kung mapasagdan peligroso, muresulta sa sunog nga pwedeng muugdaw sa propiedad o mukalas og kinabuhi. Busa sa pag-obserba sa Fire Prevention Month karong bulan sa Marso, gipahimangnuan ang publiko sa paglikay sa sunog. Dinhi sa Purok 3 sa Barangay 34D sa Davao City nasunugan ni Bagulang, diin 17 kabalay ang ugdaw. Mga kapuso nata dinhi karon sa Barangay 34D. Baguhay lang ni sila nasunugan dinhi ni adto lang Lunes. Ato pangutanon ng mga residente dinhi kung unsa ba ang ilahang buhaton aron malikay sa sunog, ilabi pa nga nagasaulog ta or nag-obserba ta sa Fire Prevention Month. Ikaw sir, kini si sir magsamok-samok sa mi sir ha. Unsa man ang imuhang kinahanglan himuon aron malikay mo sa sunog? Bantay-bantay lang gid ta permi ma'am. Binantay ta permi para malikay ta sa sunog. Sa magluto, bantayan, ibibiabiyaan, para kanamon atong lugar nga ingani kapitot. Mag-careful lang, magkuan. Ato ang atong mga wire. Unsay mga kuan diya, mga bata, mag-lighter. Pahinumdom sa Davao City Fire District nga kanunay siguruhon nga walay daot ang electrical cord ug dili sumpay-sumpayan ang mga cord. Susihon ang LPG tank ug dili biyaan ang kusina. Sa datos sa Davao City Fire District sa bulan sa Enero ug Pebrero sa nakalabing tuig, ana sa 89 fire incidents ang natala. Misa ka kini sa susamang period karong tuiga ngadto sa 108 ka kaso sa sunog. Sa bulan sa Marso ginalantaw gyud nga musaka ang kaso sa sunog pero mapugnan kini kung magmatngon ang publiko. Ang fire incidents natin is nag-i-increase talaga. This is due to the transition from dry to rainy season here in the Philippines. So dahil po dyan, dumadami yung mga cases natin ng sunog. Hagit kanila ang mga piot nga dalan sama dinhi sa Barangay 37. Kung asa maglisod sa pagsulod ang mga fire truck. Hinuon nadugangan na ang ilang mga ekipo alang sa pagresponde sa sunog pero dapat pa dungagan. Labi pa nga nagkadaghan ang populasyon sa Davao City. With the existing population here in Davao City, we need more fire stations, we need more fire trucks. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.